Pero kalau sa Ginoo na luwas ra man gihapon, wa man po kumadas mintaluyong. Hi guys, masong hapon itong tanan. Ako na pod ni si T-Reverse. Ganahan nagbunta guys dito mi sa kuan, Philippine Heart Center. Kay schedule lang po na sa kuan, PTPA. Kay every 2 weeks lagi ko kuha ang dugo. Kay ila mang gi-monitor agahang giinom nga warfarin. Maunang every 2 weeks ko madto sa Philippine Heart Center. Kanong nay nagadzid na. Tanaw nila agang dugo og kanang nay okay ra ba? Kay ug sobraan ra pud kalabnaw. Delikado man pud kay unsa bleeding ko simba ko. Mao nang every 2 weeks gadto ko moadto. Unsa mao to ganihan ni sa zuman ni. Dali ra ko nakuha og dugo. Ako may una. Kaning abot mi didto kay alas 6 pa man. Unsa ya. Tusok ka na pud ko. Nalipay ko kay kanang kuan. Inikuha nila dugo. Dali na kaadyo. Agang dugo di na sticky. Okay rin siya para na sa una nang balik na normal. Kay katong sa una nga wa pa ko nang inom og warfarin. Ang nagara mo koy tusok kadto na mo abot mag-inom ka buok. Unsa? Nalipay ko karon kay dali ra ko ako ang dugo. Karatusok, kuha ng dugo ritso. Di para sa una nga karatusok, wa gid mo gawas, ngita-ngita pa sila mga ugat. Salamat ko sa Ginoo nga bentaha na. Gani ha pag humana og kuha og dugo. Kay alas 6 kapin pa man kwarto na kuhaan. Unsa? Tulo pa man ka oras. Usa makuha ang kuan resulta. Unsa mao to nganing adto ni mamaalit sa kuan chapel. Kaya may simba dito sa Philippine Heart Center. Simba ra man pud mi dito ganiha. Kay kuan lagi gahapon wa mi nakasimba kay panahon lagi lainon sige guan-uwan. Wa na lamang ko nag-vlog ganiha dito sa hospital kay mauwa na po ko kadaghay mga tao lagi. Unsa mao to pagka alas 9 nakuha na gang resulta. Unsa nga nang ipabasa sa doktor. Agad lang gipainom mga warfarin maura gihapon. Wa ni za adugangi og dosage. Maura gihapon sa ang giinom ni Agi. Kuan may ang imnon nga warfarin kanang naay inig ka Lunes. Duha ka buok. Unsa inig ka Martes usa, sa inig ka Miyerkules, duha na pud ka buok. Unsa inig ka Huwebes usa, sa inig ka Biyernes, duha ka buok. Maura. Unsa sunod ng mga adlaw taga sa usa na. Normal ra ang resulta sa ang kuan INR. Unsa gitagaan na pag kuog ka ng kuan, laing schedule. Mabalik na pag ko inig ka November 7 para mag PTPE na pud kuhaan na pag dugo. Unsa dugay-dugay pa. Pero di ra pud mahiningan ng adlaw. Dali ra man mutulin. Unsa ganiha day pud guys. Kadtong padong na may muuli. Pagawas na mas Philippine Heart Center, grabing karata na ho. Kay da may badging nga nagtawag na ho. Ni man nga tire. Tawag man ko. Sabi ito pagaling ina, wala. Kuan day siya kanang naay fans. Tigtanaw siya sa among mga vlogs. Tagaliti siya. Nagpa-check up siya dito sa Philippine Heart Center. Sige siya tanaw sa among mga vlog. Mao to habang ibang parang sa izangan. Sa pa siya gi-add sa Facebook. Kuan izangan si Kimarjin Domingo. Tagaliti siya. O istorya pud mig marizu. Unsa karang naay agi sa pong problema sa isang kasing-kasing kuan pud kanang naay rheumatic heart disease. Kuan lamang tong izaha kanang naay agi sang valve nga nadaot tulo na kabuok. Unsa kanang naay naluoy pud kuno sa nagtan-aw kay naniwang na siya. Unsa shout out kay kuno mo tay Kimarjin Domingo kubati ra gihapon te kanang naay adlaw man kawa og paglaom. Unsa ang pagkang i-apil sa mga pag-ampo nga hinakuanta nga maoperahan na ka ug una kay ikaw kinahanglan madzud ka mauna og opera kaysa naho kay kaning aho usara man ni kabal na daot agi mo tuluman maunang aho pang iampo lagi nga
kuan, maoperahan ang taka. Karong buwan na ba o sunod buwan, maadun taog karong buwan na arang madali. Unsa, salamat kaado sa imong pag tagad na ganiha imo kong gitawag. Basin og kanang nay magka kita-kita patadihas kuan Philippine Heart Center kay ana man jud ko sig balik-balik pa kay agang check up. O pa man mahuman unsa na pa pud ko mga clearance lagi tiwasan pa karong November makabalik-balik ka jud ana puhon. Basi makahinag mo na bata. Dai sa sang gi-add guys sa Facebook. Kay mangutan na lang ito kunin dyan sa mga pamaagi kay naman na sila sa mga clearance sa nagbuhat na naman sila o kanus as sila atawagan. Ganha guys, pag uli na madalis Mandaluyong, alas 12 pa kapin. Dara na mas bahay na ni Udto. Pag hamag pa ni Udto, nagplano na po nis Mama Alex nga maadto lagi ni Botanical Garden at pero may mag-vlog dito kay ganhang Udto kay damay na patugtog daray grabe ang kasuga. Sa mga to ganihan, naginahinay naglakaw. Nagtumis Botanical Garden. Wala mong kuno ka-vlog dito po. Kay, aramang kaalingisik adyo mga bata. Grabe sa baa. Adagana ka yung mga bata nga nang giduwa dito. Sa kanang ay, vlog po ko ang daplin. Napoy mga bata nga nang gihimo og assignment. Ilat po kong akantsawan. Istorya na magsibog ingon. Hi guys, welcome to my vlog, nga nang buko sa kanang nay one pud nga mga bata nga mga laki nga nang giduwa og basketball. Sige pagpanuo. Unsa ang lain agad paminaw kasi panuo laki kanang di makashot. Gilara jud ko minaw. Unsa sige lang ko to buwan ba ng pisto. Unsa ang gipaminawan naghang vlog. Aram ang gading lain na. Nakahon ana lagi Miss Mama Alex ug atos Botanical Garden kay saba man kaadto dari ganiha. Kadto na mo. Grabe, manay pong kaaliwaras ka adyo dito. Wa man dapat kapilian. Unsa, maadyo gali karong hapon. Pag uli na mo dari, wa na nagkuan patugtog. Ganiha kay ara magkasagad lang nga tugtog. Nanggi lagubuman ang kasagad adyo anong wa may makablog ganiha. Para mga kaadyo kay adto na mas Botanical Garden. Na, ara man ka alingisik adyo nga kabzaw dito. Mga bata, sige gid pangantsaw. Ini mag-vlog ko, di gid ko makakonsentrate. Kaya ini mag-istorya na ko. Ang paadyo nagang tripod. Patripod ang pagratog istorya. Madistract man ko kay ang mga bata kay muduman. Muingon nga, hi, welcome to my vlog. Hi, welcome to my channel. Ingana man. Mao nang di na ko matulin. Aga mga vlog dito ang pang-iris tanan. Kaya ang ipaminawan dari, ara mga dyan kaalingisi. Nilad dyan paminaw, magkanang nay, ang vlog lagi, dagay magsaba-saba. Alingisi ba? Alingag-ngag. Sa Tagalog pa maingay. Sa Bisaya po, alingag-ngag, aliwaros, alingisi, alibugjaw. Grabe, ang daghanay term sa Bisaya. Pero si Ate Alex dito, nalingaw po si sa TikTok. Sa karang nay, mamuot po gumagtalang kay inagkigig ni Ate Ali kay mga bata kasi sige mo pagpangatawa. Katawan si Mama Alit sinagsasaw ni sa. Mangantsaw lagi mga bata dito. Wala may maadto dito ka nang naiudto. Kaya daghay aliwaros. Lami era dito maadto og kanang naibuntag sa zoo. Kaya mga bata kay kuan man kapas eskwelahan sa kasagaran man sa Dallas Manila ang mga klase sa mga bata tama na sa buntag inig kaudto wa na. Maunang adto sila magitapo kay dagarong parto sa eskwelahan. Paminaw sa alaman mo sa ang kuan guys. Istorya. Sa gabi iday po guys kay adto mamislimon sa palengke. Na merkado may nakaratog ko. Kay diha pa ni sampit na ho. Nagdali lagi ko. Nakalimot lamang ko og kanang naiinsay ngani za. Naa si Zas Mandaluyong nagpudyo Bisaya pud si Za. Tigtan apod si Za sa among mga vlogs lagi. Ira si Za na nga si Za kuno tong nin-chat na nga agilang bay deo sa Botanical Garden. Nakalimot lamang nga ko pangutana sa isangan. Hi te. Pasi nakakita ka na ning ang vlog te. I-comment na mag-imungan te. Kay nakalimot ko pangutana nimo gabi iti ug sa imungan. Unsa, salamat pud sa pagtagad. Unsa ka lang nay. Basig magkahinagbo pa ta sunod sa palengke. Pangutana ra ko sunod unsa ngani mo. Kay gabi ilagi nag dali man mas limol kay
nabuntas lagi ko gabi kanang nay nangita ko sudan nga lami lagi kay ipul ara ko sa isda mo tong tumis palengke. Agang may love day pod guys. Ning uli na pod si Zag sa Zogani ha. Alasin ko kapin pa to si Zaning lakaw. Ngit-ngit pa. Ning una pa si Zag lakaw na mo. Kadto ding mga ning tanaw na isang vlog na apoy mga sakit sa kasing-kasing. Pareha na nga na rheumatic heart disease. Adalaman mo kawa o paglaong. Bumbate ra gihapon sa karang inyo mga maintenance. Adyo gadyo na ninyo kalimti og inom. Kay delikado og karang kuan makalimtan gamping ta kanunay kay rong taas palagi ni atang kinabuhi aga ko gibawalan tungkos ang doktor og kuan inom og daghang tubig gilibitan nagang pag-inom sa adlaw dapat agang mahurot sa ka litro mura na kay og sobraan kuno punahag inom madaghan basin og malamas agang kasing-kasing agbaga baron ng tubigan ning ana unang kining may sakit sa kasing-kasing magamping jud. Unsa daghan po ko mga nakaila lagi nga napasakit sa kasing-kasing. Pares ang rheumatic heart disease. Kung bati ra ta kitang tanan. Maulian ra lagi ta sa atang sakit. Maabot ra lagi ang panahon nga kuan maadyo ra ta kanang atang mga giampo nga maulian ta. Maabot ang panahon jud nga adung ganas Ginoo. Ja, aja gibutang sa ang hana kanunay nga maadyo ko. Mauli ara ko. Naapog ko'y nakachat ba nga isa kong giingnan ang hapon ng sakit, delikado, posible kuno nga mamatay ko bisag din sang orasa. Kana ko nung matuog ko ingana, posible kuno nga mamatay ko. Bisag natuog ra way gibuhat ingon siya kay delikado lay bro kasing-kasing. Posible kuno nga mamatay ko bisag gansang orasa isa kong giingnan. Pero bisag isa kong nag-ingato, wa mo ko mahadlok. Kay kita lagi di man jud kita may magbuot sa atong kinabuhi, ag Ginoo man. Ug may naginoo nga kuha na ta kang orasa. Di kuha na pud nga na wala tay mahimo. Maunang bisan pag giingnan ko nga ingana lagi delikado pud na ikamatay bisag gansang orasa. Wa ko mahadlok. Kanang mamatay nga na, makumahanlap na na. Kay, kita maabot pang gadsada ng panahon na mamatay. Pero nga na ako sakit, giandam naman dyan nagang kaugalingan kanunay. O pagbuot dun sa Ginoo, siya man dyan na ni matuman. Kaning atang kinabuhi. O buyon sa Ginoo nga ay dyan ang kuhaan lagi. Kuhaan naman dyan na nisa. Wa naman dyan tala na mahimo o pagbuot na gadas Ginoo. Pero, kaya bawa gazid ko sa ang kaugalingan nga di gazid ko pasagdan sa Ginoo di jud kaya daghan na po yung mga ning agi lagi na nga mga kalisod sa kinabuhi sa una hapit ako mabuang pero kalau sa Ginoo na luwas ra man gihapon wa man po ko madas mintaloyong na ulian raman kay anin to ang depression kalau sa Ginoo bisag gidara ko sa psychiatrist okay pa man gihapon ko karon. Nauli ara man gadyo ko ditong panahon na pud, wa ra man gadyo ko mabuang. Mauna nga karon kaning ang gisagubang nga problema, kaning ang gihambin nga problema. Kay ba gadyo ko nga makaya ra gadyo na nako. Kanang di gadyo ko pasagdan sa Ginoo. Kay nakaagi naman pugog kanang nay grabe gadyo ko analisira mas kinabuhi. Niabot na ko punto nga hapit ako magtubok sa karang nay wa maghapon ko pasagdas Ginoo di amang gihapon ko karon buhi ning ginhawa maora po to ang ka-share karong adlaw guys ug ma na pud ta mag istorya pohon nza pasalamat tay ko sa mga tawo nga nagmahal na ngarabing salamat ka adyo ninyo pag-amping mo, kung asa mo karong ibutang sa Ginoo. Kadto pong may mga sakit di ay adyo mo kawaong paglaom. Kay bisan og ingani agateng kuan ron gibati nga kalisod. Di lagi ta pasagdan sa Ginoo. Kaning tanan kuan ra ni mulabay ra ni sa atong kinabuhi. Pagsuway ra ni
maunang kumbati ra jud gihapon bisag lisod kumbati kay na may Ginoo nang tan-aw. Unsa maor to guys kay mauli na kuspikas bahay kay si Ate Alitz sige nagtawag mahadlok man siya mawa po siya pananaw makita-kita na pud tanin jo nga puhon guys. I love you ninyong tanan. Salamat kaado sa inyong suporta, salamat kaado sa inyong pagmahal. Hinaat panta nga di mo mapulan sang nawong lagi nga nira marnaw iring sungkaban. Bye bye.